Sige bro, kana bang mabasa diya ba si Pedro na ay kanto ba na ay ugangan. Kanang naay ugangan bro, retirado na sa inyo bro o retirado sa dili ninyo. Okay bro, tubag bro. Ang pagkadunay ugangan ni San Pedro bro, dili na mo oy kriteriya o basihan nga dili na siya Santo Papa. Bro, Pero bisan bisan sa bro. Correction. Wako ningon nga dili siya Santo Papa, wako ningon nga. Santo Papa ba siya? Ano bang pangutana ba? Nagod ka nang mo relay ra ko sa ko ang question kanang ang akong pangutana ba mo ra ito baga nga ang akong pangutana kana bang word nga naay ugang kanang naay ugangan retirado ba nas minyo o retirado sa dili minyo? Kana bang word bro ugangan ba saan man applicable minyo o dili minyo? Oh. Ibaw ko bro, asa ka kaingon ana kay kanang pag-ingon nimo na ugangan ninyo, moingon rin ka dili Santo Papa. Kabaho naman ko ana imong. Wala akong ko. Masanto Papa, bisa kita nang Santo Papa, wala pa tay problema din dapita. Wala tay problema din dapita bro. Ug mingon kang Santo Papa niyo sila dili, ay siya dili. Ato ba di ay? Bro, wala kay problema bro. Bro, wala kay problema Santo Papa si Pedro. Di. Bro, tubagara nga akong pangutana. God, kay simple raman akong pangutana. Bitaw ba bitaw ka mo sapaw man ka? Wala kay tarong tubag oy. Mo kuan ka, mo jump. Ikaw man ako pagtubag nga imo man kong sapawan ay sa ko. Wa man ta magdebate diri bro. Wala akong tubag ha. Moabot ko na. Niingon ka nga kanang pagkadunay ugangan ni San Pedro. Murag na manas Mateo 18:14. Ang pagkadunay ugangan ni San Pedro, referido ba na sa iyang pagkaminyo o referido ba na sa dili niya minyo? Dili Dito ba bro. Dili bro, ani bro. Ako klarohon bro, wala na nalihis. Akong klarohon kung pangutana ani. Ang kana bang pulong nga kuan ba na ay ugangan diin man na retirado sa minyo o sa dili minyo mo na akong pangutana. Ito ba lagi ikaw lagi kana laging pagkadunay ugangan ni San Pedro, maminyo man si Pedro ana o dili, wala na magbase, dili na basihan nga dili na siya Santo Papa. Wala lagi kong kaya. Ay lagi supak. Ay lagi supak. Bro, Jay. Ito lagi supak. Wala ko kung maganda itong papa mo minyo. Siya, laina mo ganyan mo pangutan. Ito lang lagi ikaw. Bro, ay pagkabatian mo. Wala ko, maminyo man na siya sa dili. Wala ko problema. Santo Papa na siya ninyong sa dili. Ang ako ng pangutan mo ito bagara og tarong. Ang ako sa pulong na kanabang pulong na kuan ba kanang pulong na unsa ni kanang naay ugangan di man na retirado sa minyo o sa dili wala ko maminyo man na siya o dili bagay sa tupapan niya sige Sige. Bago man yung mo direkta, bago man yung asa karumbo anak na pangutana, referido na sa minyo. Referido na sa minyo. Dili na sa Papa Pedro. Kinsa nga apostoles dito bro nga wala na minyo bro kinsa nga apostoles wala na minyo Si John Evangelista, si John Revelator. wala na minyo oh nakay note ana bro nga o history nga wala sila na minyo Wala kay magminyo kay nga naman kay wa may mabasa diha nga minyo sila. Di ba? Ang akong pangutana ba na tumor dai karon wala na minyo. Open stated ba wala dili pa din nga John. Nya sa bro ba? Bro, di ba kamo kay? Nya sa bro ba? Si John Revelator nganong ingon kung wala dili minyo kay timan si John Revelator walay tali sa Biblia o records Biblia nga minyo siya. Walay record nga minyo siya. Walay natali diya sa Biblia. Unang-una si John Revelator obispo sa Episo. Bro, napoy record bro nga kuan bro kaning wala siya na minyo. Wala gani record gan nga minyo siya. Gani records Biblia nga minyo siya. Ayaw bali akong pangutana. Wala po may record nga wala siya na minyo. Ito ba nalgiti ka wala ra gi records Biblia nga minyo si John Revelator. Ay bro. Ay diring man ako. Sugan mo Dili man gud ka responsive gud sa pangutana. Diring man lagi. Ba nya sagod. Naunsa naman taon mag para lang sa ganita mag-abot amigo ba ganyan duwa. Ang akong pangutana ba na may record sa Biblia nga si katong imong gipangingon nga si Juan Revelador og si Juan the Baptist na dili minyo wala na minyo na may record sa Biblia nga wala sila na minyo bro wala lagi records Biblia bro nga minyo sila mo bitan ni anak ko nga kay kana si John Revelator paminawa kana si John Revelator isang bro clarify ba ko sa clarify kay batiya kay oy imo man ko ipalusot nga naminyo sila walay record nga naminyo sila so ang mogawas nimo is equal wala jud sila naminyo kay wala man na record ang akong pangutana ba para tabla ta ba hain man po mabasa diya nga nagingon nga wala po sila naminyo kay wala man kay kapiting darong reference bro mo ni akong ebidensya nga si John Revelator dili minyo kay ngano man
Pare magud siya, gingon diri oh. Gingon diri sa maong pinadaya ko no 5. Gingon si John Revelator, gihimo kita niyang gingharian sa mga pari. So, mao na siya na si John Revelator, gihimo siyang gingharian sa gingharian sa mga pari. Pari siya ha, pari siya ni Kristo. Obot pasabot, pari man siya. Ilaw na siya sa kang Kristo nga pagkapari. Nga nasayod man ta si Kristo, dili ba gito minyo nga sama nato karon nga uban na minyo, ay minyo sila na sila asawa. So mo na akong ebidensya bro. Na Ay, dili to siya ilalong sa pagkapare ni Pedro bro. Kay si Pedro minyo man para nimo. Kalinya gani siya ni Kristo. Kalinya gani Kristo. Ako si Pedro. na bro. Si Pedro nalinya sa asa unto sa nalinya nga pagkapare bro kay minyo man. Ang pagkapari ni San Pedro, timani kalinya siya ni Jesus Christ, pero pagtawag man gud ni Pedro ni Jesus Christ god, minyo na mo gud siya daan. Amen. Pero niabot ang panahon kaminaw. Niabot ang panahon nga gibiyaan niya ang tanan. Naman sa Biblia sa Mateo, gibiyaan niya ang tanan sa ato pa. Niabot ang panahon nga na si Pedro na single. Kay gibiyaan niya ang tanan. Ay, Oh. basa ko no. Ha? Basa ko no. Sa to pa nakigbulag kay single man nakigbulag. Gibiyaan niya ang tanan. Di ba? Gibiyaan niya ang single Di ba? pagsunod ni Kristo. Ang minyo bro, ang minyo mahimong single kung makigbulag. Di ba? Di paminaw sa ariman ta kung Pedro. Di ba ang single ang minyo bro, clarification ba? Bro. Clarification ba? Kanang minyo ba? Di ba mahimo ra man na siyang single kung makigbulag, bro? Oh lagi. Ito ba lagi ito? Makigbulag siya. Gibiyaan yung tanan. Nakigbulag ba siya? Si Pero Pedro, ang nakigbulag ba siya? ang termino kung gibasa nako diri sa Biblia sa Mateo, gibiyaan niya ang tanan. O gani, kanang gibiyaan, nakigbulag siya. Dili mata nang gibiyaan nakigulag. Basta gibiyaan ang tanan. Asa to paminyo, nagyapon siya to. Bisan, Basta gibiyaan ang tanan. Ha? Gibiyaan niya ang tanan. Gibiyaan gani Basta niya, gibiyaan niya, nagyapon siya, kaya wala siya nakigbulag. Bro, bro, kaya gibiyaan nagyapon siya to. Alain na po, imong kanay mong asawa mo, kanang biyaan kay mag-service mo kasi Ginoo. Paminaw bro, paminaw bro. Mabasa sa Biblia, gibiyaan niya ang tanan aron pagsunod kang Kristo. Oh, di ba? Nasabtan na nimo, wa ka kabasa sa Biblia na gibiyaan niya ang tanan aron pagsunod kang Kristo. Sa to pa niabot ang panahon nga single siya sa Pedro. Single, nakigbulag siya, bro. Basta gibiyaan niya. Di ba? Nara ni mo Nakigbulag siya, wala. Hindi, nakigbulag siya, wala. Gibiyaan na din yung tanan. Basta ang mababa gibiyaan yan tanan. Mo may mabasa din eh. Gani. Ano yung Gani mo gibiyaan ba? Gani, di ata dapitan ng gibiyaan ba? Kay gibiyaan ang tanan. Nakigbulag siya sa iyang asawa, wala. Kana mo ito baga. Tubag, ang mabasa, gibiyaan yan tanan. Mo man yun yung mabasa diya. Kini gamit ka ng gibiyaan niya na single siya. Ang ako ang pangutana ba? Nakigbulag siya, puro na ikong pangutana. Ang pagkamananagat. Mami na ma? Ang pagkamananagat. Sige. Ang katupagkadunay niya ay asawa. Ningon si Pedro, gibiyaan ako ang tanan Ginoo aron pagsunod kanimo. Mateo na mabasa. Sa ato ang panahon sa kinabuhi ni San Pedro nga single siya. Di gani, ano gani kung pangutana ba? Be responsive, bro. Responsive ba? Be responsive ba? Ayaw ko gamitin mong mga logic eh. Di lagi nakalapos na ako. Pareha ba atang duha? Akong pangutana ba? Ang akong pangutana, kay iya mang gibiyaan. Pagbiya niya bro, kay gibiyaan man niya ang tanan. Nakigbulag ba siya siyang asawa? Na ba'y mabasa nakigbulag siya diya? Bro, ang mabasa sa Biblia ayaw po eh. Ang gingon diya, gibiyaan niya ang tanan. Wala na kayo problema gibiyaan niya ang tanan. Wala kayo problema ana ba? Wala kayo problema ana. Kay ug mo na mabasa. Diya ganito clarification ba? Kay niingon man kang na single. Ang akong pangutana, kay na single man ka, na ba kay mabasa diya nakigbulag siya? Naong sa warag daipit ng kapitid ba? Manong maabot man kanang term nga bulag, ang mabasa diri gibiyaan niya ang tanan. Aron pagsunod kang Kristo. Sa to ba niya po ang wala na sa nakigbulag. Wala na nakigbulag. Kanina lang, layo na lang nako. Iya gibiyaan wala na nakigbulag. Nara nung usaw na nimo pag-tuali sa ako ang rason. Basta mabasa diya. Ano bro ba? Yang gibiyaan pero wala siya nakigbulag. Ang mabasa diri gibiyaan niya ang tanan. Ha? Gibiyaan niya ang tanan. Gibiyaan ganit niya tanan pero iya bang gibiyaan pero wala siya nakigbulag sa iyang sawa. Nara na nimo kung nakigbulag ba siya basta gibiyaan niya ang tanan para pagsunod kang Kristo. Niabot ang panahon nga kasinggol si San Pedro. Nagisgot man tong tarong ninyo, bro. Imong gipalutan ana single. Kaya ako na pangutan na bro. Kung di ba kaibigan na. Wala na siya asawa na or na pa. Eh di abe. Ano ba iya kasingkol pa siya asawa na wala pa. Di abe kay di man jud kamo tubag yon. Gibiyaan lagi niya tubag. Gani gibiyaan gani sa iya ang pagkasinggol kani ingong kang single siya. Nakigbulag ba siya ana o wala?
Musupak man juga usag usa ka basahon akong Biblia gibiyaan niya tanan kung sunod kang Kristo. Bro, di-clarify tika bro, musupa ko nimo kay puro raman ba mo ha, wala may mabasa. Nga kung pangutana ba? Ang mabasa ko sa Biblia gibiyaan niya tanan. Saya pagkasinggol, tol iya bang gibulagan niya asawa wala. Nganong moabot magagbulag ang mabasa gibiyaan yan tanan aron pagsunod kang Kristo ni abot sa panahon nga Minyo nagtindig lagi siya. bro. So minyo lagi akong siya bisag nagbinosara siya. Basta gibiyaan yan tanan. Kay silent naman ang Biblia niya. Basta Oy, gibiyaan yan tanan. bro, be responsive po, bro, kaya daghang naminaw kong kamigong Katoliko, oh. Ayo, kaya bang researcher ka na bro ka, researcher ka, niya. Ano bro, bro, kitang likoy-likoy, bro, kay Manday Katoliko ka, matawag mo nung ganig Katolikoy. Ayo, likoy-likoy, bro, kay di na mayo, bro. Bro, tubaga nagtarong ba? Kay wala man ka niya kuan man ka kaning ni kuan na siya ni sunod ni Kristo pero wala siya nakigbulag sa iyang asawa. Ana, nga punto nimo bro. Asa anang duwa ba? Bro, Kana maklaruhan nimong mga kauban bang membro ba? Ano mo bro? Kung ingon kag wala makigbulag o nakigbulag ba, ang ako magong nabasa sa Biblia, gibiyaan magud niya ang tanan. So maura gyud ay ako ang mabasa gyud diri sa Biblia sa pa. Insert mo kag single bro. Mingon kag maugan ni. Bro, sa ako. insert mo kag single, insert kag single. Ayoko apilian imong mga logic kay makabalo lagi ta ana lagi dili lagi ta ignorante ana. Be responsible gud ba kay researcher man ka nya. Kamo daghan man ka maalamon man ka mo nya ako ultimo ra man kung mangutana nimo ayo tag logic ka kay nangutana ba kog tarong noon sabi ang akong pangutana ba sa iyahang pag ka-single kanang single bro din man applicable sanay asawa o sa walay asawa o kana Bro, tubagon ti ka bro ha. Sa tradisyon man gud sa among simbahan bro. Katong pag-ingon ni San Pedro ng Biblia ni ang tanan, niabot ang panahon yang iyang asawa namatay. Namatay man gud ang iyang asawa si Perpetua sa tradisyon ha. So naabot ang panahon nga single gud siya. So wala miingon nga nagbulag sila kay namatay man iyang asawa gud. So mo na siya bro, tubag bro. Sa tradisyon na bro ng patay-patay bro. Inabot ka ng patay-patay ka. Hindi ko magbigaw. Kumalang sa tradisyon, pag ingon ni San Pedro, gibiyaan niya tanan, pero ang iyang asawa namatay pod. Kay namatay man iyang asawa, napabili. Nakuha gyud si San Pedro na single gyud kay sa tradisyon gud ang siyang asawa si Perpetua man. So niabot ang panahon na si Perpetua ang asawa ni San Pedro namatay. So mo ni rason nga na single gyud si San Pedro pod. Oh, mo ni tubag ang asawa bro. Una ko kabos tuig, bro, basta panahon ng San Pedro nga Perpetua namatay ang asawa. Pero niabot gyud ang panahon na single si Pedro. Bro, katang paglo niyang gibiyaan niyang tanan bro. Buhay pa yung asawa na or patay na? Kapag ingon niya, nagibiyaan niyang tanan, niabot ang panahon nga ang iyang asawa namatay, o no, na tabo. Ang ako mag-usahan ka ba? Kanang pag-ingon niyang gibiyaan niyang tanan, buhay pa yung asawa na o patay na? Patay na niyang asawa. Mo tayo niya na patanan nga. Maminaw sa, patay na niyang asawa, gibiyaan na niya ang kinabuhin ninyo, kay namatay na niyang asawa, muna nisunod siya kang Kristo. Muna, Brad. Sige, so muna assignment mo bro ha, kung tuig ka namatay yung asawa ha, okay. Kung masunod ka na 180 to 300 bro, bisag tuganan kas tuig bro, di gyapon ka magkatoliko kay gahi man gyapon kay ka. Bro, dili natural di ko magkatoliko bro, kinasayod man to say nas katoliko ani bro. Bro, explain na ko bro. Bro Jay, ani bro ba? Kabalo ka nganong masablay ka ana basta mutubag kag tuig kay nganuman kung pag-ingon ni Kristo anang ay kung pag-ingon ni Pablo nga gibiyaan niya ang tanan nya buhi pa yang asawa ini wala siya nakigbulag nakigkuyog ra siya ni Kristo ni tuman siya ni Kristo bisan minyo siya naunsa man taon ka bro bro asa basa bro wa makigbulag si Pedro alangan ikaw pag nang niingong wala nakigbulag kay namatay ra naunsa man taon ka lang basa ha ayo basihan akong tubag asa mabasa po na nimo nga wa makigbulag na kay mabasa po na ay kana dayang ningon nga nasa ugangan alangan pong nakigbulag siya wala na gani nas Kristo anang ningon siyang nasa ugangan diyan kung niya gibiyaan niya kung nimo gibiyaan yung tanan kana nang iyang mga negosyo mga trabaho niya mo gibiyaan ni sunod sa Kristo ha nade negosyo Pedro wala di kasabuton sa negosyo dahil wala naman gani negosyo ko sila I think si Pablo tutong namligyan tunda naunsa naman tawag Pablo man to Pedro mo gisdutan ang akong pangutana nimo kanang pag-ingon ni San Pedro gibiyaan yang tanan unsa may pasabot nimo anang tanan general term man gyud gibiyaan yang tanan unsa na nimo dili na pasabot nga tanan bro kay ug mingon kang general term na bro hasta si Kristo yang biyaan hasta ang iyang mga pamilya yang mga asawa nya bawal bro sa Kristo na biyaan bro magtubag ko para malinawan ka lisod po kayo biyaan niya na hasta yung asawa yang biyaan yang bulagan dili po ka imo mang ipagawas nga na single siya nakigbulag siya mo man imong pagawas kay di man ka motubag og tarong sa ato pa di ay sa ato bro San Pedro ha
Makag di sa Pedro pag ingon gibiyaan niyang tanan, makag di siya kay dili man di tanan. Wala siya namakak, ikaw mo namakak. Bro, ano man, pasulti ako. Wala siya namakak ha. Ang iyang pagingon niyang gibiyaan niya ang tanan, kanan ang iyang mga buluhaton batag adlaw ba? Muna gitawag Asa og mabasa? ha? Asa Mao mabasa? na doon kanang iyang kanang mga buluhaton Asa batag adlaw. mabasa? Wa ko Kanang iyang may trabaho. Asa siya gibiyaan? Dili kay asawa mo gibiyaan. Ang gibiyaan buluhaton. Asa man mabasa? Gibiyaan niyang buluhaton. Mo gani na sumalas masabot ana. Ana ba siguro ana? Asa ay Pasulti ako kay lisod og biyaan niya kasawa makigbulag siya nga si Kristo gani dili man gani buhot nga makigbulag sa gihiusa na sa Ginoo niya bulagan niya ang asawa. Naunsa naman tayo magbulag siya? Nya magbuot ka kung mga asawa namatay. Aw, wang tay kaso nang mamatay kay mamatay man ginang tao. Ang pangutan kano sa na sa mamatay. Kaya naman kaya natong kayo na ang asawa namatay naman. O mo na gibiyaan niyang tanan mo na nagpabiling single si Pedro nagsingle lang gyud siya. Bro, di pangutana bitaw kag unsa tuiga wa po ka nagsulti nagbot-bot mo kag anang higay mo na napudang tay. Yung kaganihan higay mo na patay. Kunya kung pabagong tikas tuig magkatoliko ka o musupak lang gyapon ka. Ah, di ko magkatulik ko oy, bahalag na wala pa ng bro. Di ko magkatulik ko. Di man gapon ka matutuliko, sayang-sayang lang gyapon ka Dili sa man ako tumong mangutana mo kung katoliko. Bro, unsa lang day inyong ganande? Magkik-sharing man ka. Unsa lang Asa ato ba mangutana mo kana ko pagsupak lang. kinahanglan og mapirdi ka ali na ka diri diyo. Mapirdi na po dito. Mo lagi. Sa ato ba kay? Sa ato ba kay? Bro, kung magisgot ka nito pag sharing, Aron lang gyud pagsupak-supak. kondisyon man dahil wala man kag si Satanas bro ba? Okay, dire. O kuan ha. Kuan Siguro bang sayang bro, Wala man kag si Satanas ko sa dili ka na bro. Sharing lang ba? Bro. Sharing. Bro Jay. sharing lang. Sharing Sharing lang ba? lang pagsupak. Bro, sharing. O, lagi, supak-supak lang. Dili man ko pareha ni amik na. Dili man ko pareha ni amik na. Ha? Bro, tunggutan na lang bro, kay sayang oras bro, kay mahumana ta ni bro. Mo gani. Nya ikaw kay mangondisyon man kayo ka ura mag pareha ni Satanas ba? Satanas. Bitahan mo bro, mas na ato ang ambit bro, naay kapadulungan. Naay kapadulungan kay imo mo trabaho gud pagsupak-supak ra man gud ang inyo ha. Di ba? Ora man gyud na. Sharing pa supak-supak ra gyud ang inyo ha. Bisag kung anan ba ka tuig, supak lang gyapon ka. Wala lang ko tumutukan mo tuig. Kay supak lang gyapon ang inyong trabaho. Dili man tayo pagsupak-supak bro. Pagtitao man na. Nangutana ko ganiya. Pagpatinaw na ako sa bro. Pasulti ako. Nangutana ko ganiya. Pagpatinaw na ha. Nangutana ko ganiya. Kanang ninyo. Di man na repirado sa nay asawa o sa walay asawa. Di ka mo tubag og tarong. Paglinaw man ako ha. Ditubag man ka na kung karong bro. Dili lang ka mo uyon. Gitubag lagi ko nimo. Yung karepirado na sa nay asawa. O karon. Ha? Sige bro, pangutana lang. Balik, pangutana. O sige. Okay, mo gani ningon kang reparado na sa asawa niya. Karon kay Anong balik-balik na ang plaka mo? Pangutana naglain para di masayang ang imong oras. Ngutana gani ko padayon nganong lain naman nga naman ta diya nga isyo. Di man Ayaw na balik-balik ka ang imong pangutana nga natubag naman na. gani lain na Pangutana ko gawin. Nasugod ko na nga topic. Bro, nadugay ta gani kay dili ka responsive di adapita dagang naminaw di ka responsive di adapita. Responsive ko, di lang ka mo dawat sa ako ang tubag. Problema lang mo di ka mo dawat sa Ani bro. Ani bro, sige bro, padayon ta bro kay di masayang ang oras bro. Sa pag-ingon ni Pedro ba ay sa pag-ingon ni Kristo diya sa to Mateo 16:18 nga diya man yung gi-point nga diha na gihatag panahon ni Pedro. Ang pangutana bro, paghatag diya bro kay mo man yung baruganan. Pag ingon diya ni Pedro ni Kristo bro, minyo namatay na ang sawang Pedro diya wala pa. Diba bro? Walay piho sa Mateo 16:8 namatay na bag wala pa basta ang punto diha giatagan gyud sa authority. Mao gyud ni punto diha. Giatagan sa authority. Ay sa lagi kapaw, no? Kay pagpangutanan nimo ako mo sapaw unya mo tubag ka imo kung sapawan. Di na maayo. Ani ha sa Mateo 16:18 paghatag ni Kristo authority ni San Pedro wala ma-record diha buhi pa ba yasawa o patay na ba yasawa. Basta ang punto diha nakadawat gyud ang among pinakaunang pangulo si man og authority ug wala ihatag diha ninyo. Sunod pangutana. Okay. So meaning bro, wala pa kakabalo bro kung buhi pa ba diha o patay na. So bag, wala mabasa lagi diha nga buhi pa ba o patay na. So mao ni bro, anya sa ay ko glajika, ayaw ko glajika nga imo kong gilajik diha sa verse nga walay nabasa. Ang akong pangutana bro, be responsive kay research man ka. Sumala sa imo ang research bro. Panahon na nang nagsulti ni Kristo bro. Kwan ito pawa ka masayod nga patay na ang iyang asawa o buhi pa. Tubag, wala lagi ko'y nasayran diha sa Mateo 16 buhi pa ba yung asawa o patay ba? Basta punto diha, nakadawat na siya. Mao man gunay min, bro, mao man min topic na to bro, nga si Pedro
nakadawat yung authority. Wala So po. kung mabuhi lang mo ng nakawan ng patay, basta nakadawat si authority. Dili na mo yung point bro nga nakadawat ba sa authority o wala. Ang akong point dia is ang iyang asawa kung buhay na ba buhay pa ba o patay na mo na yung point dia. So ikadwa Wala bro, lagi ikadwa, mapapag- si Pedro bro, ay si Pablo Minyo o dili? Si kisa? Si Pablo Minyo o dili? Dili ninyo. Dili Minyo? Nakay ka sulti kuan yung verse bro nga dili si Minyo. Kunya kung matagan di ka verse, magkatoliko ka o sopak-sopak lagi apong ka. Ay dili lagi ka na mga audition bro kay dili tayo na nga pagi. Dili mo na kadali ano mga tuwang pagtuo bro. verse, kanya mo lang yapong ka. Ito tayo madaw-daw yun yung Sorry, dili sa mangkang. Dili ka magkasunukan undi ay kay mga audition man kadayon. Og ikaw Dito ikaw kaya kada og kada ganang kada sopak lang Di ka. bro. Wala kun di mahimo ni mo ana. Dili pinabay na Dili mo nga yapon. Naon sa man imuha nga kung ano eh. Di Naon sa man strategy nga dili ba na maayo. Ali man guna kung natagan ti kag verse imo magyapong supakon mao gyapon wa gapoy lami ang akong latag nga verse mo na di na lang kumulatag og verse kay mao ra gyapon supak-supak lang gyapon ka mao ra gyud na. Bro, ang ato ka bro ba kanang natay mahibalan bro ba dili kay ingon nga kuan. Dili kay ingon nga ari na kadto to ba dili man ingon na bro. Unsa man tawo kuran Sige lang okay lang ato Masala masala man bitaw. Di kay og ikaw mutanan ako wala tikaw ingon na tubagon tikaw kung saya akong matubag dili kay magmunana ako. Dili sharing ito. Maunsa mo lagi lisod man gugay ko muhatag og verse nya sayang lang tas verse ba nya imo lang gyapon Ay, supakon Di mo sayang bro, sayang bro kay para mampunas mga naminaw bro. Sayangan dito sa mga naminaw. Marami mo dili ko ginahan dili di ka ginahan sa nga kanang unsa na kanang makaton ka nga mag dili na magsupak-supak. Ha? Unsa bro? Dili ang ako ano ba? Dili bro, ang ako ba? Dili na para nimo. Natay makatunan bro, natay makatunan dong ang naminaw na po'y makatunan. Muna akong tumong ba dili kay og matubag na ako, katoliko ka. Ang matubag na ako, mag-SDA ka. Unsa lang marang strategy unsa lang marang debate? Unsa man taong ka oy? Gachiring ka man taong ka. Ha? Basahan ako. Sige, basa kay napo ko i-counter nga verse ana. Sige, basa daw. Eh. Kaya Anong verse, ha? Si Pablo dili minyo. Buot ko nga mahalikay kamo sa kabalaka, ang tao nga dili minyo magtagad sa buhat sa Ginoo. Kay maningkamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tao nga minyo makapuliti sa kalibutanong mga butang, ay buot siya magpahimuot sa iyang asawa. Busa mabahin ang iyang unahuna. Ang babae nga dili minyo ang kadalagang putli magtagad sa buhat sa Ginoo. Gisulti ko kini alang isa. Ako tong pangitaon na verse bro. Kung daw sa akong verse, Nas Corinto bro, dili na bro, dili na. Iyahan ang pahimangdong sa mga kauban niya na. Imo man tagi patud na. Kabasa ko ano oy, study ko about na. ay sa ato sang basahon. Ato sang basahon diri asa to nga verse. Bikong na kay mabasa be nga ningon siya nga wala ba ako'y katungod sa pagdalag diri ka asawa. Dili mo to o gidawat asa. Unya sa nang imuha. Unya sa nang ari sa tasabuha ka ayo magag Sige, verse. sige, sige, sige. Panambagon man na imuha, di kay malaya. Sige, sige. Diwasa. Asa unang Korinto asa na. Ang Ginoo ang babae magninyo niki. Nas Corinto ko, basa na ko na bro, ano yung pasabot, panambagon na niya, di na. Di na, tuwasun. Di at nangutana magag verse. So atong tubago nang imong pangutana dili sa kuam busa maglikay ka mo sa City 14. Ito mo tayo. Ano ba na dito ni? Ako alam mo ang Diyos magtawag kami niyo. Kinahanglan sa kuwan buhi kung ang usa ka taong tinuli. Buot ko maglikay ka mo. Ginoo kay maniwa ang taong ninyo kulikis ka busa magbahin sa iyang unahuna ang babae dili ninyo busa sultihan ko kamo ang inyong dili kituyo pagkugong ko ninyo alang sa mga magtrato wala ituyo pag ninyo dili makigkugong sa kalalaki sa kaibog paminyo siya dili ba kana sala apan kung ang usa ka wala ituyo sa pagninyo kay pagkugong siya sa kaugalingon nga nakahukom na unsay ba buhaton nan maayo kana dili siya makigminyo sa iyang gigugma busa tawo makigminyo sa pagigugma nagbuhat og maayo ang babae na walay dili ninyo katong dili minyo pagabuha ang katong dili minyo mas maayo nasama ka nako o ini Bro Jay. ano akong basa Bro Jay.
Oh, Ang panambagon lagi na niya siya mga tao. Bani, imo klaro naman gani imo ang gibasa gani nga kinsa katong maibog sa iyang kuan, mas maayo pang magbinyog siya kaysa magkasala. Naunsa naman yung taong kay panambagon man guna niya. Ang akong pangutana man god bro, very responsive nga si Pablo, dili minyo mo na akong pangutana. dili lagi minyo kay ana siya nga katong mga dili minyo mas maayo nga maisama sa nako nga dili minyo. Oh, klaro ana dili minyo. Sabi na. Sige, basa ako no pe. Basa. Wa gyud ka maminaw ba? Uy, Ano sa taong gawan na maminaw di? ningon dede ang sama na akong dili minyo, basa hagan eh. Wa di ka kabasa. Naunsa man wa di ka maminaw di ay. Sige, basa ako so para dagang makadungog. Asa na first? Kapag sa na. Basig mong dungan-dungagan ron ba? Daan na ba mong dungan-dungan sa Biblia ra ba? Una ra mo bro. Una ra gyud nimong dungag bro. Ha? Una ra nimong dili do. Una ra nimong dungag. Una-unang gidungag, dagang mong gidungag sa Biblia. Ay, o sa gidungag lang sa Biblia. Padayon sa diya, ato na ng tutulong. Siguro na una-una. Unang Corinto City 32-34. Ako naman yung gibasa. Minsan tama na akong dili minyo ha. Kung mahilikay kamo sa kabalaka, ang lalaki nga dili minyo magtagad sa buhat sa Ginoo kay maningkamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tawo nga minyo magkapuliki sa kalibutan ng mga butang. Kabuot siya makapahimuot sa iyang asawa. Busa mabahin ang iyang hunahuna. Ang babae nga dili minyo usa ka mag-alagad magtagad sa buhat sa Ginoo kay buot man siya hala sa lawa sa espiritu. Apan ang babae nga minyo magkapuliki sa kalibutan ng butang. Magtinguha man siya sa makapahimuot sa iyang bana. Oh. Di man diri katong mga dili minyo mas maayo nga magpabiling dili minyo sama tumako. Oh, asa mo din eh. Asa naman ron diya imong gipanginambog, ganingin siyang sama natong dili minyo. Asa na ron? Sige, ano na rin niya ron? Ningon siyang sama natong dili minyo. Unsa man tawo oy? Gapi kapila na ako nang gibasa nga dili ka maminaw. Unsa man tawo ay? Bro, dili tama yung lipat bro. Mas maayo pa mingon ta nga wala nimo na ready ang verse kaysa mo lipaton ko nimo unsa man ka. Kapila na gibasa. Naunsa man tawo kay akong gibasa. Sige, basa busog. Basa busog. Ano imo na sa kong gibalik-balik og basa. Wali sus astilana gyud nimo. Hindi gyud ka maminaw ba? Dili maminaw. Wa jud na nadungog ba? Wala ka maminaw. Dili minyo. Kapila na ako gibalik-balik og basa. Wa gyud ka maminaw. Sa ako dali. Ay na bro. Ako ipabasa ko bro og bersikulo nga ningon siya nga wala ba ako'y katungod sa pagdala diri akong asawa? Oh. Pangutan na naman. Pangutan mo, manawa man siya mingon na binyo siya. Maunsa mo daw. Asawa, ningon gani siya dala ko naman Bro, karo mangutan na. So pag magasawa bersikulo, asa mabasa nga miangkon si Pablo nga ako minyo. Anaging word ha? Ako minyo. na ay mabasa og masabot dili para simuha nga manang bago. Sinyo ka rin na mo. Dili para masabot. Ah, tutupan ka. Akong basahon kang ano ba ni? Akong basahon. Naunsa naman ka? Miangkon si Pablo nga ako minyo. Alaga ako minyo. Dani, basahon ako. Ako minyo. Viewers na to diaron bro. 13 man to, nya karon tina. Then, akong basahon na. Wala bagod ako'y katungod sa pagkaon o pag-inom, wala ba gayud ako'y katungod sa pagdalag asawa nga Kristohanon sa akong mga panaw sama sa gihimo sa ubang mga apostoles o sa mga igsoon sa Ginoo og ni Pedro. Apil pa mga ni Pedro na asawa, apil sa ubang apostoles na asawa. Ha? Pagpunta sama mo na ako, sama mo na ako. Meaning, exist na sa asawa. Wala nga, wala mo katungod sa pagdasakyanan. Wala kay sakyanan. Pangutan Klaro na si asawa. Iya mo Uwang ka rin bro, wala mo ingon si San Pedro bro, nga doon ay wala mo ingon si Pablo, ako ana ako asawa nang muta na siya. Wa ba Klaro di ka bro. Unsa wala bro. Siya mo nga ako asawa. Bro Jay. Oo, ang kadiri ko pension. Bro Jay. Sige bro, kana bang word niya mingon nga magdala ako asawa. Bro, kaminaw ha. Kaminaw diri oh. Kaminaw bro Jay. Bro Jay. Si San Pablo. Kaminaw bro. Jadi lagi na imong pagsabot kini ang sa tulungan sila dili ninyo. Alam sa ninyo aduna ako usa ka sugo nga dili ako kagulingon. O gingon diri. Bro, Ingon si San Pablo. Bro Jay. Apan, gingon diri. Ingon ko kamo nga mga dili minyo ha. Og mga byuda nga maayo kaninyo nga magpabiling mag-inusara sama kanako. Nya kanong sa maninang mag-inusara nga dili minyo. Unsa man na dili minyo jud si Pablo? Klaro ano? Ingon ko kamo mga dili minyo nga mas maayo kaninyo nga magpabiling mag-inusara sama kanako. O si Pablo dili minyo nya ingnon gyud imong minyo. Pastilan imo ko na Nagsabot nagpagsabot na bro, byuda na wala na yung mga asawa, wala na yung mga kauban. minyo. Ani ba pa Dili minyo. Dili minyo kaminaw ha. Dili na ko na mo patingogon. Bro Jay. Ani.
kani diri sumala sa unang Korinto 9 bersikulo 5. Kani bang ingon siyang wala ako'y katungod sa pagdalag akong asawa. Ripirado sa eksistado nga nay asawa o wala si asawa? Walay asawa, pangutana na. Nay question mark ko, kung sa ingon diri. Bro, Wala ba ako'y katungod sa ay sa lagi sapaw. Ay sa lagi sapaw. Ingon diri ingon si San Pablo, wala ba ako'y katungod sa pagbuhat sa gihimo sa ubang mga apostoles? O sa mga igsuon sa Ginoo o ni Pedro o pagdala nga asawa nga Kristohanon sa akong mga panaw o pangutana na. But pasabot wala siya mong ingon nga na ako'y asawa. Kung siya ba, example, kung nabagid siya asawa, pwede siya magkadala o asawa sama ni Pedro. Pero wa mo ingon si Pedro ay si San Pablo nga ako na ay asawa. Question na siya. May ingon ka question, wa na magpasabot nga naa na gyud siya asawa. Inkis ba og magminyo gyud si San Pablo, may katungod siya nga mudag asawa. Di, Pero bro, imo ang opinion. Imo ang opinion. Sama Wala sa opinion. sama na ni Pedro. Wala opinion, no? Bro, sama na ni Pedro nga naay asawa pero gibilin. Mo nang niingon siya nga wala ba ako'y katungod sa pagdala og asawa nga Kristohanon. Meaning na siya asawang Kristohanon. Oh. Pangutana na ginawa ko na magpasabot na naa na asawa. Oy, magdala ka ng kuwan. Para ba ng kuwan? Kanina dito pinaligo ka. Kining natin sa nina. Oh, nauntog ka bro. Bro, ano na explanation mo na pagsabot? Imo ro gyud pagsabot bro, maom sa Biblia. Ah, mo. Kanang lagi bro. Klaro, paminaw. Oh, Klaro na yung asawa na kasabot. Paminaw. Asawa nga Kristohanon sa akong mga panaw. Sama sa gihimo sa ubang mga apostoles. Sa to pa, ang ubang mga apostoles doon naman kanina asawa. Sama sa ubang mga apostoles. Sa ato pa ni sa ato pa mo conclusion ka. Imo ra lagi ng conclusion si San Pablo di asawa. Ganti ka gitna sa mo. Bro, bro, paminaw, niingon ka sa ato pa. Bro, Jay, bro. Ni conclude ka nay asawa Pablo. Question na siya. Question pangutana na ba? Kung inkis baron magminyo si Pablo, pwede ba siya makadag-asawa? Muna yung pangutana, pero wa man yun siya magminyo. Kaysa unang Corinto City 8, ningon San Pablo, kadtong mga dili minyo, og mga byuda, duha yung pasabota, katong dili minyo, katong single, og ang mga byuda, mas maayo nga magpabilin, mag-inusara, sama na ako. Kung atong pasabot, sa kaniyang wala asawa. Oy, layo man ay mo. Singo siya mag-inusara. Dili minyo. Ayaw, di ba tanong ko nito, bro? Kanang dili minyo, bro. Unsa man na, bro? Bro, kanang dili minyo, bro. Nag-inusara na wala. Kanang dili minyo. Kanang balihan nagkuan bro. Single na, bro. Apoy minyo nga nag-inusara. Kanang dili minyo, bro. Single na o dili? Kanang dili minyo, ay natural kanang dili minyo single na. Unya kanang Pablo, wala kang mga dili minyo, mas maayo kasi sama sila nako, dili minyo. Sato pa si San Pablo, dili na ingon nga inusara, wala na jud kay asawa na uban nga inusara nga nay asawa kay naman. Ilang ang gilain sa minyo, ang gisgutan dili minyo, dili wa gisgutan dignay asawa. Katong dili minyo ba? ang gisgutan dia oy. Ano naman taon? Kaklaro di ana nga verse nga ingon siya nga wala ba ako'y katungod sa pagdalag Kristohanon nga akong asawa. Pangutana na ba? Wala na mingon nga naa na si asawa. Pangutana ra ng Pablo. In case ba ron nga magminyo si San Pablo, wa ba siya katungod magdalag asawa sama ni Pedro? Pero wa na mo conclude nga naa na siya'y asawa. Kay unang Corinto City 8, ayaw supa ka, imo man inuog banggaon si Pablo. Nga niingon man San Pablo, kadtong mga dili minyo o kadtong mga biyuda, mas maayo magpabilin nga dili minyo sama ka nako. Sa to pa si Pablo dili minyo kay si Pablo pare sa Ginoo. Mo na akong gibasa din eh. Okay, sunod pangutana bro. Okay, ako pa explain na ha. Dili tanang inguna dili tanang inguna ng pangutana wala ka. Like for example, imo man tong conclusion like for example, wala ba ako'y katungod sa pagdala og kuan sakyanan sa pagdala og ako ang sanina o sa pagdala sa ako ang kuan. Meaning eksistado, dalal una lang. Dalal una sa dalal nimo kung dili pa imo ha. Oy, Ako sama na ko. Sama na ko. Wala ko. ka imo ha conclusion. Nag-conclude ka Wala ko. Lumar. Wa ba ko'y katungod mo palit og sakyanan? Pangutan na ha? Lumar. Wa ba ko'y katungod nga mo palit og sakyanan? Ay sa ko ingana na ko'y sakyanan. Ako, tubagon ti ka ha, kaklaro si mong giingon, mo palit pa lang ka, minimo lang jud ka, pero aning sistema ha, sa sakyanan, tulis, Bro, kami nang Limar. Ikaw na nakasakyanan. Dong Jay. Dong Jay. Kami nang ikaw na nakasakyanan bro. Limar. Isa ko lang na nakasakyanan. Bro, kami na sa lagi. Kami na masato ba? Digamit man kag example. Karon nakabarong ko sakyanan bro Limar. Nya mo ana ko ba? Wa ba ko'y katungod nga mo palit og sakyanan? Pangutana na. Karon kinangutana pa man ko wa ba ko'y katungod mo palit og sakyanan? Naa na bagyo ko'y sakyanan? Wa pa ko'y sakyanan. Ang pangutana pa na. Mo po na ang kahimtang ni San Pablo, nangutana siya,
Wa ba ko'y katungod nga mudala og asawa nga Kristohanon sama sa gibuhat ni San Pedro? Pangutana na pero wa magpasabot nga wa magpasabot nga naa na siya'y asawa. Nasabtan? Ana na siya. Bro, sayo pang imo bro. Sa iyo gyapon. Wag yung kay klaro ba? Wag yung kay klaro sa sa office friend, di yung gapon kagkasabot. Sige ba padayon bro. Ani ang imong analohiya perting layo bro. Imong analohiya bro ningon ka. Perting ula. Wala pa na kinukulan. Perting ula. Magdala meaning naa na kadalal man. Lisod pug magdala ka wala pa na nimo. Kung sa may termino gamit sa Pablo. Magdala o dili pa na nagsistado di ay naunsa naman taong ka unya nawa ang statement niya sa ay nawa ang question niya ay statement ni kay sumpay man is question nga asawa nga Kristohanon sa akong mga panaw sama sa gihimo sa ubang mga apostoles mga jud meaning ang ubang mga apostoles na ay gidala conclusion niya tinuod dili na na-apil sa question sama sa ubang mga apostoles ug sa mga igsoon sa Ginoo og ni Pedro o di ba. Pangutana lagi na, wala na mag-conclude. Dili Wala na siya asawa. pangutana bro, lahi ng pangutana. Lahi ng Pangutana, question mark ko? Question mark ko? Question mark, naputol man ang question mark dia. Putol man ang question. Putol ba sobra? Wala na maputuloy daro, gitapat na gingon diri, wala ba ako'y katungod sa pagbuhat sa gihimo sa ubang mga apostoles o sa mga igsuon sa Ginoo og ni Pedro ang pagdalag asawa nga Kristohanon sa akong mga panaw, question mark. Kung question na, ang imo garon gi-conclude na nimo. Question mark pa gani na ano ka conclude? Ani gani o paminawa ha. Kanang ningon siyang sama sa gihimo sa ubang mga apostoles. Meaning ang ubang mga apostoles na ay mga asawa man gani. Naunsa man tawo ka? Basta si question lagi sa mga ubang mga apostoles. Ari man ta question kang Pablo, naa na ba gyud si asawa? Conclude na ang asawa, ang ubang mga apostoles ng mga asawa. Ang uban. O pila ka buok? Ang mga apostoles Si San Pedro. Si San Pedro ha, ako na mo rin ako nabawan San Pedro. Wala ko kabaw sa uban, basta San Pedro, kabantay ko nga si San Pedro nabasa na ako ang ugangan. Kanara, sa imo ibang kanimo pila ka buok asawa sa apostol ni Kristo. Nangutaan ako nimo, akong buhay mong balikon sa akong pangutana. Ayo. Ako lang sa apostol di ako nabawan. Si San Pedro wala ang asawa. Bro Jay. Kana bang word nga mga reparados dagan, reparados usa? Ang word nga mga wa magpasabot nga tanan. Mga lang, mga dili kurudin tanan. Wala akong guningon nga tanan. Wa ko nang tanan reparados. Kana lagi. Ang atong pangutana ba? Kana bang word nga mga reparados daghan ang nayasawa o reparados usa ray nayasawa? Tubaga daw. Padingon ganig mga ubang apostoles sa ato padili tanan. Gani, so ang akong pangutana ba mo tubaga? Ayaw lagi kong lipat-lipatan lagi sa mong tubag. Ang word ba nga mga reparados? Ato ba nga nasawa ang mga apostoles? Adagan ta mga apostoles sa asawa o reparados uskabok ng apostoles nga nayasawa? Ubang mga apostoles sa ato padili tanan apostoles ninyo. O gani, so estimate nimo bro, mga pila ka buok apostoles nga ninyo? Walay mabasa estimate diri. Walay mabasa estimate. Kung pagingon ubang Ano mo kong ilajik ko? Estimate na nimo ba? Wa ko ringon nga na may mabasa estimate des bigyan. Unsa man? Dili ka mag-estimate bro. Dili ka mag-estimate bro. Dili ka ba? Defensive kay ka ba? Unsa man kay? Di man lagi kong logika kay kabalo ka mga debate. Debate. Bro, dili ka magbana-bana diri. Ayaw kong pangutan nag-estimate kay di ta magbana-bana diri. Ang ato siniguro gyud. Ang ingon diri to ng Korinto ni 5, wala ba ako'y katungod sa pagbuhat sa gihimo sa ubang mga apostoles, uban ra, doon ay mga ubang apostoles nga naay asawa. Pero wa may ingon diri tanan mga apostoles nga tawa. Wala man ko ningon nga tanan god akong gikuan. Ang akong pangutana man gud nga kana bang mga ba di man applicable kanang sa ubay-ubay nga ang ubay-ubay sa mga apostoles sa asawa o reperado lang sa usa ka apostoles nga asawa. Mura man akong pangutana, ubay-ubay wala ko ningong tanan. Imo mang ilisdan ang ubay-ubay og tanan. Ba koy dili man pating dako. Ayo na rin defensive. Ganyan ra jud ka ba? Walay mabasa sa unang Korinto 9:5 ubay-ubay. Walay mabasa diri mo word ubay-ubay. Ang mabasa diri Bro, wala ko nang utana. Ayaw ba niya akong pangutana? Ayaw sa iyo pang sinayupa, bro. Bro Jay, di sa iyo pang pangutana, bro Jay. Bro Jay, bro, warag luoy kay karas mga naminaw ba? Ayaw ana, bro. Ayaw ana. Nagnapay ubay-ubay diya sa Korinto 9:4. Wala ko nang utana ana, naunsa man ka oy. Imo man lipat-lipato na sa mga naminaw. Ang akong pangutana ra man gud ba? Kana bang word nga mga kanang word nga mga diha nga mabasa sa Korinto diin man na sa applicable sa mga ubay-ubay nga apostoles na naay mga asawa o kanang reperado lang sa usa mo na akong pangutana. Ayaw kog lajik-lajika di ka ipsot na ako oy. Unsa man ka?
Mura na yung pangutana, bro. Ayaw, legit. Natubag na lagi bro. Ako na gyud na natubag bro. Proceed na lang pangutana bro kay maungod gyud ko ka masayang gyapon imong oras. Sa imong tubag, ug asa dapita to, ragwa ka jud ka tubag ana ba? Akong pangutana, Sige, gitubag na iso noy. napitol sa mga apostoles, ubay-ubay ang apostoles na nangasawa o uskabok lang ka apostoles ang nangasawa kanang word ng mga. Ayaw. Mabasa diri bro. Bro, mabasa diri ubang mga apostoles ug mga igsuon. So sa ato pa wala ra magtambok og usa lang basta doon ay mga apostoles nga naay asawa pero wala mo ingon Usa lang, ubay-ubay jud bro nga sa mga apostoles nga napugid asawa. mga man. Mga ma'am bro, sa ato pa plural na dili tanan. Apostoles. Dili tanan ha, pero mga lang mga apostoles ug mga igsuon. O gani na. So dili lang dili si Pedro ra ang may asawa sa mga apostoles, bro. Kay mga man. Mga. Tabo na bro mga. Oh, salamat. Naara man kay napagkadugay. Pagkadugay mo to ba? Oh, bro. Ay, responsive ba, bro? Ganan ko responsive ba? Dili ko ganan atong ilipat kay makabalo kay Ano mga buot mga kanako irresponsive nga wa man ta magdebate din nga nagformal debate. So di ka kabuot na ko imo kong irresponsive. Ay, dili man ingon bro. Okay naman ako. Dili kay ngon yan. Dili kay tubag. Basta kay naa dun ang akong pangutana. Galing kay mo ay mo mang Sila nga akong tubag. paikot-ikot ba? Pinaikot-ikot nga. Sige bro. Hindi ako Ano masab. mo pa sayang oras bro. Ay, dili man sayang atong oras ani bro. Di man sayang. Sige bro, punta na bro. Punta na bro. Sige. Sige, so moto niya sa kini. Bro, mag-live ko sa buong gabi, bro. Ako li na kay ko mag-live ko gabi bro nga magsaba-saba ta diri bro kay pero mag-live ko pero hinay na akong tingog dili na ako magpasuod og kanang igsuon na to ay kanang mga mosulod diri kay naikog man ta na silingan. So, ug adlawan pwede ko makapasulod. Gabi wa ko siguro bro. Bro, kini magatod magkukurog kahoy ba dito sa amo ang kuan Okay sa naman. mga tayo. Talagsa lang gani ko maka-live. Wala gyud. Oh, Karon ka nagbalik bro og sharing bro sa kadugay nga panahon karon pa ta balik sharing. o gani kay bilingan ako kunin mo. Wala gyud. Wala ko man sa imong ani brad kay siguro na pa man kita. Oh, lagi. Una na muna sharing nung ginato alaban. Mawag Magatod ko kahoy bro kay alas 2 na magig kapin niya. Kani akong oras kuan man. Gililho naman atong oras ron pero okay mo puning mag-isgotag may tungod sa Ginoo gud kay mas Correct. pwedeng kayo man eh. Pero Correct. matag butag panahon po sa tuang panglawas pong kinahanglan kay kuan man. Mga kayo man din itong lawas pong gikuan. Salamat kay sa pagkasulod bro. Silingan mo warin pa Cyril bro? Silingan mo warin? Dili, Negros naman ko mabinay. Negros na Ako mo Oriental. din Peter no? Oh, Peter, tagagiol nga na, layo-layo ra na sa mo ah. Salamat bro Liumar ha. Sige, web. Share na to Liumar. Salamat. Sige.